Plano pagpalusot og kontrabando sa Davao City Jail nga gamit ang drone na sakpan sa otoridad. Nakita sa jail officer ang nahulog nga drone punting sa atop sa Dormitory 11 Building B sa Davao City Jail Annex alas 10:30 sa buntag adlang Huwebes. Diyang gisaka ang atop, dini na nakita ang drone nga dunay nakahikot nga cellophane. Diyang girikisa atubangan sa miresponding kapulisan. Nasayran nga unom ka 3B o tabako nga nagkantidad og 50,000 pesos ang unod sa maong cellophane. Parain pa nga ginasuta ang nagpalupad sa drone ug alang kang kinsa kini sulod sa jail facility. Apan dili na kini ang unang higayon nga dunay nagplanong magpalusot og kontrabando gamit ang drone sa Davao City Jail. Sumala sa BJMP Davao, luyo nga nag-upgrade na gamit ang teknolohiya ang dunay dili maayong binuhatan sa planong pagpalusot og kontrabando, magpabiling hugot ang istrikto ang seguridad nga ipatuman sa BJMP sa ilang pasilidad.